Hello guys, kumusta? Welcome back to Radio Vlog. Upload na po ta guys no og drama nga tanang baka ikaw ang tinuod, and we are now part 20. Yan sa nagsubaybay ani nga drama guys no, mo ni ang inyong ipaabot. Ang niyagi guys no, nasayran nga na ospital si Sarah no. Og wala yang ipangita kundi si Piolo lamang. Kung sa mga sakit ni Sarah no, man na-mention sa drama. Ibayin na po siya guys, pero wag yun na-mention dito kung sa iyang sakit. Sa mga role ni Sarah ani guys no, sa drama, mawa baga siya. Magkabalikan baga sila no, or what? So kung naman pakutan na guys no, at matubag sa padayon lang pagsubaybay. Karon nila ta maglangan ato ng isunod dayon ang sumpay. Again, this is larang bak ikaw ang tinuod. Part 20, happy listening. But now you've gone, and I'm left here. Pero, mubalik ka na ako. Yes, mabalik ko. Salamat, Piolo. Mahal pagit ko ni mo. Yes, Sarah. Mahal di ka. Salamat, Piolo. Pero unsa ko na ko pagtuo. Nga mahal ko ni mo. Kinahanglan mo tuo ka. Tungod kay, misulti magulit mo sa tinuod. Angay na ba kong mutuo? Pinaagi sa sulti lang, Piolo. Sarah. Sa ipot may pasabot. Sarah? Unsa? Wa, Piolo. Pasabot ako. Wa lagi. Sige na, lakaw na. Trabaho na. Hindi ka mag-goal. Lakaw ko. Goolon ta. Pero, masabot lang ko. Kaya may trabaho man ka. Salamat, Sarah. Salamat, ha. Ang agit kong masabot. Kaya kung masukot na pod ko, hingin lang na pod ti ka. Unya, buwag dayon. Sarah, Di na ako gusto makasapag usap ni mo, Piolo. buot mo ipasabot nga Di nagit ko makikbuwag ni mo. Sarah. Dili na ako gusto makapasakit pa ni mong sulti. Dili na, Piolo. Salamat, my queen. I love you, my king. I love you, Sarah. Mahal pa kita ko ni mo, no? Bisan og, dili masabtan ang akong inaya. Yes. Yes. Really? Ako lagi. Happy ni mo. Ikaw ang naghatag akong kusog. Kadasig. Bisan pa sa akong daghang kasaypanan og pagkuwang kanimo. Sarah. Kay namdong kas kanta. Saan ka Karaan. Nakadungog ko nga kikanta na pero meaningful ang iyang wordings. Saan maganda? Sa title. The wonder of you. Oh, the wonder of you. Basit kay bawa ka ani. Sabay lang na ako. Okay. Sabay ko rin. Kaibaw na. Ready? Okay, ready. When no one else, When no one else Can can understand understand me. when everything When everything I do is wrong, I do is wrong. you give me hope and consolation. You give me strength to carry on. And you're always there to lend a hand. And everything I do, that's the wonder The wonder of of you. you. Ano ka? Ano ka, uy? Mahal lang ko.
Ano magmahayon ka? Magmahayon ta ko ni Lord. Pero, ayaw tingali silot na ako. Silutan ka ni Lord? Silutan ko niya. Nga nagpasakit ko ni mo. Ayaw na. Please. Ayaw. Please lang. Please. Noon sa... Di ko gustong mahila ka. Piolo. Sabot ka. Di ko gustong mahila ka. Gusto ko pagkagtani mo na mapahiyom ka. Piolo. And when you smile, the world is brighter. You touch my hand, and I'm a king. Your kiss for me is word of fortune. Your love for me is everything. I guess I'll never know the reason why you love me as you do. That's the wonder. The wonder of you. Thank you, Piolo. Biyani. Thank you. Maunan ako ang imong kugma, Piolo. Baunon. Kung kuhaon ako ni Lord, maunan ako ang imong kugma. Sarah. Para sa dilang nasan ka. Ano lagi pagkilak? Lingaw ta, ha? Lingaw ta. Maglingaw ta, okay? Maglingaw. Oh, doon ako i-play sa YouTube, ha? Unsa man. Ako lagi kang dugdan ako gamay ra kaya. Angay ka mo namatay kay bawo mo gito dito ka. Oh, Mo ka mulay mo. Wala. kana. Sige, bukan ra ka na magtagsikan pa. Wala ba ka na nila? Kana mo kay bawo ka batan mo dito. So, Nalingaw ko. Mga Uy, loaders, ganun ka. mga ladders. oh, okay. Suya ka rin. Anong ganang text na ako? Ano sa? So, okay na kung amigo na. Konsihal na. Sumagna ko. Mandawi. Konsihal Gili Vilmar. Pero, Pero unsa? ibawi na siya ni Lord. Mao ba? Fansad ba ako ano nila? Sa lang doon ni Goliath. Pariti. Pulang ko pariti. Pinaton si Mayong dahil na yung kalang. Di ka na mo makalimtan. Di na may makakita pa lain Gili Vilmar. Ayaw paghina. Sarah. Hindi ko gustong manila ka. Sarah. Ako na sa silang kipichuhan. Ako kaning ipadala ni Buloy. Pag kanindo at nilang tanawan, murag walay sakit si Daysara, oy. Oy, messenger ay. Sa kani. Gikan mo yapon ng Lucy. Yo, pinakaw. Oh, wala. Sila si Baby Yulong Sara. Nanaw YouTube. Lipayon ka sila. Nayapak na. Di na kitingali mo ulis Baby Yulong. Ang tinuod kang pinagdas. Uri sa taon.
Bida, kung may burganan may Piloy. Batong ka kasing-kasing. Apay mo sila anong ka. Wa ni mo na ang time tapisa. Sino yung maam ni mo? Nga, kalimtan ni mo sa singpit. Kaaway, takapay Pilo. Di na akong bilib ni mo. Dili na. Kalaban to. Oy, Ay, sadya lagi na. aha, Isa kwan. sa nagaha. Aha, Matanawa ko puloy, pi. patay. on away. Don't you see that now you've gone and I'm left here? Batong ka kasing-kasing. Apay mo sila anong ka. Wa ni mo na ang time tapisa. Sino yung maam ni mo? Nga, kalimtan ni mo sa singpit. Kaaway, takapay Pilo. Di na akong bilib ni mo. Dili na. Kalaban to. Oy, Ay, sadya lagi na. aha, Isa sa kwan. nagaha. Aha, Matanawa ko puloy, pi. patay. Matanawa ko ba? Kwan day, kanang, Oh, kipaong lagi ni mo. ayo day, ayo. Ha, nga naman. For adults only. Ha? Oh, Unsay? day. Kaya kanigong Facebook ron, uso man tayo sa Facebook nga mag-post taon mga para pagahi ba. Unsa? Unsay para pag Daghan marong mga programa sa Facebook ko day, mga propaganda ba nga mag-promote anang ilang mga produkto. Ang tiguang ko nung lalaki, bisag mag-ida ng 60 anyos pataas, magahi pa, dako pa. Unsa? Mao nga akong gipawong day, dili ka makatanaw pa. Mao ba? Oh. Ikaw nagkinahanglan sa daig kag pagahi. Oh. Wa day, probida. Aw lagi. Nagilis lagi ka. Amo duty ko. Mau ba? Una lang ko ni mo ha, Buloy. Sige. Pero Buloy, kung galing mauli si Piolo, to ako'y gaandam nga pagkaon ha. Akong kitabunan sa lamisa. Sige, andam ni mo. Sa'yo man ko nakapalit og bakasi. Iya man ang paborito. Sige. Giyon sa pagluto. Ako lang gisagulan o kuan ka ng gisantis. Uy, baya, ano? Kalamyan ng santis na yun. Salamat. Ay, ikaw, kaon na lang dito. Basay mais numero 16 to. O kunya, na ginamos nga pino. Ha? Ako na to gibutangan og limonsito niya, na ay sili, daghan. Igo na, murang kutoy mayo kung iya. Nagluto kong mayo. Sige, kaon dito. Nya, ato na ko ha, Buloy. Sige, amping day, ha? Salamat, Buloy. O kung maligo na si Piolo pa, to anak ko yung giandam para niya ha. To anang sabon, shampoo, ya to alya. Butan na, gini mo, eh. Wise. Go good. Sige, oy. Bye, Buloy. Bye. Tuwan na taon. Pero yung tunay ng asawa. Pero, dili pa na, ha? Ibili ang pagkaon. Wata akong balik ng ginampak ng Piolo. Abot kili karon duklo tigang knahana ka. Bida. Duha na kabitsog bida ang losi. Ayo gani kay wa mabugos taw tan-aw sa taon. Kay kun makakita siya siguro ko bahugdo siya. Liman ka nga. Dili sa video. Ang unang video, nagsabak si Bay Piolo taon kang Sara. Nagipahiran pagtisyong singot. Nakaroon, nanadaw silang video nilang gulyat o nitigili. Muli pa yun ba kayo? Luyang dirisa eh. Nani mo gatas, ha? Gatas. Thank you. Okay, pahim nanti ka. Dali. Salamat ha. Milagro, Ma'am Imelda. Tanawa. Wala kayo mabalibad. Niinom sa gatas. Nakita na ko, Lucy. Pero, og ako pa'y niduol, ana. Balibad kayod ka na. Pero si Piolo man, ala ni inom. Og si Piolo ang nipainom. Maog yun. Sabot ang gugma lang na Sara ni Piolo, Ma'am Imelda. Lucy, Ipagkasal na lang na silang duha, ma'am.
Lucy? Bitaw, Ma'am Emilda, ha? Para din mahingpit na ang kalipay ni Day Sara ba? Ipakasal na lang na silang duha. Lucy. Dili ba maayong akong sugyot, man? Ipakasal? Gusto ang gisugyot ni Lucy, Imelda. Chibar. Maayo yung gisugyot. Pero, Pero, unsa, sir? mga sawa baka si Piolo kang Sara? Nagkaduwag man ko, sir. Nga miingon si Ja, nga mahal niya si Day Sara. Oh, mao magani. Lisod matingali nga agdahon na mo siya nga magpakasal siya ni Sara. Tinuot ka na, Lucy. Kung dili ka mo makahimo, ako. Unsa? Ipaagi na ako kumidya, pero serious. Nangutan una ko si Ja, kung mga asawa ba si Ja kang Day Sara. Oh, Oh, Lucy, Ako ka ng buhaton, Sir Chibar, Ma'am Emilda. Kana kun uyon ka ba? buhata, Lucy. Chibar. Akong tugutan si Lucy nga muhimo niya na. Mahimo mo, Lucy? Ala ay, mahimo ka adyo. Nga ano kung dili? Happy tayo marunong kasi na. Sabi ako kang luto eh. Pero, kita, wag yung maabot si Piolo na. Suyo pong makasi. Kalamig ng kalito ay. Sa tawagan ako no. Si Lucy. Si Lucy akong tawagan. Tawagan ko si Lucy kung hain na sa may Piolo. Human sa gatas. Giyatagan ako ni Piolo si Day Sara pa. Si Day Sara prutas. Kalami ba ay? Ala na ana gihungitan niya sa dragon fruit. Karon, inigdistansya niya. Pamutan-on ako si Jack kung mga sawa ba siya kang Day Sara, be? Si Buloy. Hello! Buloy! Hello, sir. Sa taon kong umigos Piolo, o man taon siyang kahunahon ng trabaho taon. Ay, di ba diri, oy! Nagahungit ni Day Sara. Hungitan? Ano man? Ano man? Wala yung mo, Sara? Hungitan mo niya? Ay, giati man. Si Jack pag-ayaw ni Piolo, ay! Gipainom og gatas, loy! O karon gihungitan na po og prutas. Oo ba? Oo! So, nag-uli na sila? Sobra pa sa uli, ay! Labing nakaadyo sila! Oo, sa itong isulti mo, murag makabungol ba? Di mo maklaro? Labing nakaayo sila, si Day Sara, si Piolo! Oh, uyo mo tugod. Wadawayan ni Sara si Piolo? Hala, wala, ohay! Maray ko naman gani kasi Day Sara kang Piolo! Ha? Mau ba? Oo, ay! Og pinangga kaayo ni Piolo si Day Sara doon. Nakita man nimo, di ba? Ako mag-isend nimo ang mga video, di ba? Oo, nakita na ko. Hala, lipad kaadyo si Day Sara, ay! Nga ni ana diri si Piolo! Lucy. Og nagkahuna-huna, me, nga ipakasal na lang silang duha buloy. Oo, sa ipakasal. Ipakasal, God! Og nakahuna-huna ka nga ikaw ang bisman ug ako ang bridesmaid. Oh, bangag sa ilong. Don't you see that now you've gone and I'm left here? Piolo! Ay, da! Asa naman ka? Uli na ko, Lucy. Kanang, Piolo? Serious ko. Kanang, pangutahan ako, ha? Kung saan ka na? Mahal pa yun ni mo si Day Sara? Oh. Oh, yes, mahal ko siya. Andam ka mga asawa ni Ja. Ha? Pakasla ni mo si Ja? Ha? Pakasla ni mo si Day Sara, ha? Piolo? Lucy. Ay! Kung sa imong tubag sa akong pangutana, oy! Lucy, nagdali ko. Ha? Ha? Oy! Kulapit! Wala man mo tubag sa akong pangutana! Nagdali!
Sir, Salamat, Piolo. way sabihin, sir. Way sabihin. Piolo, Mabalik ko, ma'am. salamat. Ganito, dawa tari, Piolo. Oh, sa mana, sir? Sobre? Akong pahinungod nimo sa imong sanong sa akong hangyo nimo, Piolo. Ayaw, sir, ayaw. Piolo. Way bilihan ko pagtabang ko nagtagan ko yung kwarta, sir. Oh, Isabdihan tra kanina, sir, di ba? Sige, arin ako. Wa niya nawata ang kwarta. Nga nung nagpapunta si Lucy na ko niya. Mag-isulkos pa ito ba? Saan na lang ako si Risa? Lord, sorry kayo. Pero di na siya mahimo nga akong masakitan si Sarah. Di siya mahimo nga kalimungan ko ang akong kagalingan. Mahal ko si Sarah. Mahal ko si Risa. Oh. Sa kayo nito, sir. Rita, Si Ruben. graag na may. Bay, Ruben, sa'yo problema ba? Problema juga na ako. Ano na problema ka man ako? Niduaw di kang Sara. Oo, duwaw ko. Ikaw, duwaw sa kanya din sa ospital? Pagkaayog na akong mo eh. Gibiya na kay Sara. Nya karon, balik ka. Oh, so may diferensya na, Bay Ruben. Mungutan na ka pa. Ah, walang hangyo lang ako. Di na ta maglalis, Bay. Namuli pa ko, ha? Kusman, diri ka higa. Oo, bantay ko niyang gabi. Huwag kong kauli. Giniga ko di mo. Adios, Bay Ruben. Ay, kugla eh. Bay Ruben, ikisi ni sini na. Ayo, Bay. May sila kayo nga makaway na tayo na pizza hospital. Eh, tanawang guardia na to eh. Ayaw, palihog na. Okay? Uy, ayaw na magbalik ka. Ah, ayaw lang. Okay, taong makabuotan ko. Unsa? Uy, gimanduan ka. Ako'y manduan ni mo. Di ba ko niya ako? Ang akong pulo. Bay Ruben, ayaw pagtuwan. Ayaw pagtuwan na hadlong ko din. Hindi ka magkikaway. Pero kung gusto ka, pagsulti ko kasi mag-abot. Magdako baril. Si Baril. Usaon mo Baril? Manood ko sa baril, kitang duha. Oh, Ha? Para way si Bugay itong away. Lumbata 15 unang makapatay na to, okay? unsa? Pagsulti. Kano saan gusto mo? Kano dayo? Kana. Unsa? Buang ka niya. Okay, buhay ko. Buhay nga kung sino na, kaya buhay ang satikan. Okay. Salamat kayo, Bay. Satan ako, ha? Handayas na. Kung saan ta magsabot, kung saan ta mag-abot, ha? Buang mo do. Maninood mo ka? Kung gusto ka na ako, kung nahigugma ka na ako, gugma ako ro. Yabang ka. Hindi ka balibaran. Sige, diya ka na. Yabang. Buang yung tuhan na. Buang yun. Gugma-gugma pilitok ni mo. Hadlok ka malagi. Dali ka nakasakay sa kutsilo. Oh, uy. Si Mamilda. Dali, Ron. Kumusta Sara? Oh, okay ra. Diridit si Polo. Oh, diri siya. Ang bugiro kayo. Gihagit pa ko. Unsa? Magig-away ko na ako. Mao ba? Gusto di ang makig-away si Piolo ni mo? Oo. Pero nagbugong lang ko. Tungod kay dili ko gusto kagubot. Salamat, Robin. Si Sara. Nakapahuway pa. Mo ba? Oh, sudo na to. Okay. Salamat ita.
manawag. Hello? Risa, Good morning. Namahaw na ka? kuwan kini. Kung maulit ka, giantaban ta kag pamahaw ha. Naiba kasi, mais, unya ginamos. Kaon na niya. Kuwan kini. Nauli na ka? Padung ako. May trabaho day ka? Oo, trabaho ko. Ikaw, di ka mo trabaho? Oo, ma-report ko ron sa office. Okay. Kaon na. Ayaw bakas mo, ha? Oo, Risa. Ampay ka, ha? Bye. Bye. Oo. Wa siya mangutanas. Wa magsukit-sukit. Ganun wa ko makaulit. Oh! Musta? Uli lagi ka? Oo, bay. Dito lang ang Sara. May buloy. Uroy ka magunaw na sa bili, no? May buloy. Naguli na mo, Sara? Ha? Pag ninyo mo! Kalimtis sa isa! Pizza! Animal, boy! Don't you see that now you've gone and I'm left here? Oh! Musta? Uli lagi ka? Oo, bay. Dito lang ang Sara. May buloy. Uroy ka magunaw na sa bili, no? May buloy. Naguli na mo, Sara? Ha? Pag ninyo mo! Kalimtis sa isa! Pizza! Animal, boy! Oh. May buloy. Grabe sa di mo! Dalian mo limot, sa? Sa iyo saan ni Risa? Isang sa? Okay, baruganan. Buro magkakwayan. Buro kagtanong nga kugon ba? Nga, pagkadaling mapila yung asang huyok sa angin. Sama kas kawayan, wa kay dugukan. Mani pa. May pa'y tabanong ni mo, doon na pa'y dugukan. Mani mo pagsabot. Huwag niya ko magsabot. Huwag kakibaw ka daw na. Una partong sa Risa. Sige, paabot di mo. Sorry lang bay, wa ko ka uli. O da, nahibaw ka? Ha? Labingan yung Sara, sa? May buloy. Isabak pa ni mo, gipaningot, trapuhan pa ni mo tisyo. Ano ni baw ka? O niya, nanaw, pag mo, YouTube, sa lidan lang, gili o gulyat, porbida, no? O, susabot. Ngano ni baw ka? Doon ako yung hindi dito. Nga mo report ako sa inyong mga kalihukan dito. Bay, buloy. Bida, kibalik kang Sara. Baw ka bay. Pati na akong nakuloy. Akong kaluin ni Sarah. May buloy. Bida, no? Luoy kang Sara. Sarisa, wani mo kaloy, ano? Pulo sila akong gikaluoy. Grabe. Saan ka dalawang puso mo, ha? Ano na tinuod, bay? Di ba kang daan? Sayod ka. Dili sa'yo na akong kalimutan si Sarah. Ay, bida. Nakunin mo si Risa. Mahal sab na ako si Risa, bay. Lubungo ni mo. Gigari mo, no? Sorry, bay. Pero mauna tinuod. Uy, nagtuka nga sa'yo ka nilawa to Risa. Sayod ko. Baka magkakaroon, imo na buhaton. Dili sa'yo nga kalimutan si Sarah, bay, buloy. Oh, bay, Piolo. Dili ko mag-ako sa pagsukit-sukit niya. Nganong wa siya mauli. Nganong wa siya manawag. Dili ko gustong makapati nga. Tingalit to pagkon ko niya nga. Nganong magsukit-sukit man ka. Asawa ba ti ka nga magsukit-sukit ka? Honestly, gusto kong mangutana pero gipugnan ako. Tungod kay dili ko gusto nga mainsultuhan ko ni Piolo. Dili ko gusto.
Lucy, Ay, Ma'am Imelda! kumusta? Oy, nga nang mangumusta ka man ako, ma'am. Adaad lang man ta nagkita. Hanggaw. Oh, ano di ay, ma'am? Unsa di nga, ah? Ay, kumusta ang imong pagharpar? Nga, imong pangutanan si Piolo pa. Kung mga sawa ba siya ni Sarah? Ay, kanak di ay? Ay, oo, akong gipangutan na, ma'am. Kung mahal ba niya si Daisara? Nan, unsay tubag? Ang iyang tubag. Tubag na noon. Ang iyang tubag. Mahal niya si Sarah. Okay. Sunod? Unya, akong gipangutana kung anda mas sidyang magpakasal kang Daisara. O unsay tubag? Ma'am Imelda? Lucy, andam ba siyang mga sawa sa akong anak? Ha? Mitubag ba siya? Mga sawa ba siya kang Sarah? Ha, Lucy? Ay, nahaugbok si Jaoy. Natiuro. O, si Kinsa? Si Piolo. Sa diyang gipangutanan ako si Jan. Natiuro. Ay, unsay tubag? Diretso ha? Ay, wala makatingog. Unsa? Wa makatingog? O niya? Dayon, miingon si Ja. Nagdali si Ja. O, nibiya. Kung mao ka na. Wa siya'y interes nga mga sawa sa akong anak. Ay, dili po tingali ingon anak, ma'am. Ay, Wa interes, Lucy. Kay kung interesado pa siya, andam siyang motubag kanimo. pero wala po ta mahibawa. Kung unsay sulod sa iyang hunahuna. Basin og hunahuna niya. Dili ako ang saktong tao nga mo iyang mabati, nga mangutana ba ato nga pangutana. O, si kinsa man di ang gustong mangutana kaniya? Ay, kanang bugat, Ma'am Imelda. Bugat kung amo si Sir Chibar ang mangutana niya. Kung mga sawa bagid si Jack ang Daisara. Kami si Chibar? Kamo gayod, ay. Kay kamoy dunay hingpit og dakong katungod nga mangutana, ana. Ay, ginikanan gud kamo. Lucy. Ala, kanang ma'am, si Ruben. Kay dugay na to nagpaabot nga magmata si Daisara biya. Gipainom na ba ni mo og kape? Wala pa? Kung mauhat ni og kape. Okay, ma'am. Karon da, John. O, sige, kadiyot. Excuse me. Wa siya motubag ni Lucy. Sadang iya kining gipangutana. Oh, may kung mapaka siya sa among anak. Lucy? Lucy? Ay! Shalan man! Ay, doon na kay. Isugo na ako. Wa ni balik si Piolo? Hala, wala para ba, day? Di ay ba? Mubalik pa ka to siya, Lucy? Ano, ay mubalik pa to, day? Ay, siguro kung mubalik si Jack. Kalakaw na ito, bossing. Unsa man? Sa resultas yung resulti. Kaprangin ako niya. Mo bakasyon ako na ako. Bakasyon? Okay, bakasyon ko. Pilakadlaw. Indefinite leave. Oh, so. Indefinite leave. Buti mo sabot nga, wa ka hibaw kinusa kang balik. Okay. Ano naman? Ubanan ako si Sarah, bay. Sige, diyan na ka, bay. Sirit lang eh. Bitsa, no? Di na mahibo. Ako'y nalumos pangutan ang dirisa ko niya. Bay! Oh, bay, alpas mo ka. Nga no? Klaruhin tabi, ida eh. Bakasyon ka, independent ha? Ano naman? Asa man ka? Ha? Klaruhin ko.
Pagsuroy. Asa ba yung ka? Ingnan talaga. Ubanan ako Sara. Unya sila reason sa ano lang. Mananghid ko niya. Nga adto kong Sara. Ha? Ay, ka-afford ka, ha? Makahimo ka na nga itong Dairisa? Ha, bay Piolo? And ayan guys, adunggan na to no lang sumpay ko rong adlaw diri sa drama mas tanang bakak ikaw ang tinuod. Yeah guys, ilaga. Ilaga guys, bisa buntag. Unya ra mo. Puno na ko ninyo ilaga mo. Guys, niabot na yun sa point nung napulaan na yun ko sa ilaga. Puno na hurot na akong pasensya guys. Ug unya ako na silang hiluan. Ugaw kaayo no. Hinoon, hilo man tana akong balay guys. Pero tungod manggod sa kay nagbaligi ako barbecue na imong mga hininduan like ganahan kita sa baho guys sa dugo. Ganahan sila guys sa baho. Na ugaw siya tanaw. So I think that's all for today guys. Kaya wala na ko yung istorya no sa drama. I hope nga nalingaw mo no kung na may mga opinion, reaction sa nadugan nga drama. I-comment na sa ubos no para atong basahon sa sunod upload. Again, this is Dolong. Bye for now and same time, same place.